guys, welcome to my vlog. So karon manginas mi guys. So mao na mo kauban ako maigsoon. Manginas mi kay way sudan. Di manok suok na pud mi mangitag sudan. Naon. Oh, nasag ka na. Mabaw man di ay dear. To gisaw. So, Basod ang kuan guys kanang salog na. why apil Albert? Kuan hubas. Hubas kaayo so nagbaktas na lang mi kay masangyad man among sakayan. Ayo, okay? Okay. Oh. Hunas kaayo. Bukuhan, bataan na, oy. So manginhas mi karon guys. Manginhas. Kanang tuway giingon. Ay walay sudan. Magpinuyo ka wa kay sudan. Kaon kag loto, puro loto way sudan. So diskarte lang. Sayo pa kaayo. Oh. Hunas kaayo. Sumungan ha mi. Kana. Kanipaan. Sok-sokon. Ay. Bawa, eh. Uy, brush oh. Uy, brush. Bago para ba? Bago pa na dong. Mabrush pa na sa imong kigol. Brasa na imong kigol nga lag-itom. Naanod na. So, kita na naabot guys. Suok-suok mi. Mag-suok-suok. Wala gisudan. So, kanang imong kwarta, isib-sib na lang na nimo. Tipid-tipiron ba? Di na kaangal, pinalit. Sus, diskarte lang diri ah. Wala may mo rumbo guys. Yan, rumbo. Ngitag, ginasin. Oh, dili ka. Rumbo mga wakwak. So, di ano mi guys oh. Di amo lang sok-sok kontra. Kita ka? Saka-saka di akong paon. Ba? Tuway. Oh, si, kukuha na guys. Oh, na pa. Oh, doon na. Mao pala dyan na nakuha guys. Oh. Langoy mo iro mo ta. So, graba. Na oh. Pungo. Silat, luming out. Napay usa diri na buak. Mo na imong kakuanan guys, manginas mi kay manguha mi ani ah. Lami kayo. Dami. Sa mga silot. Bas imo. Uy, ayog. Oh, bilang ko ngayon. Dili. Wala sila mo sila ako nang Ah, buwak na sisil. silot guys. Mo na imong ganahan manginas mi kay manguha mi ani. Libre lang. Namanis ka ni paan. Kada. Magilog na. Sel, di kaon na nabugi mo. Dami. Gigutom ko guys eh. Papa ko'y pamahaw. Sel, ako na lang ni Sel. Bago na ka. Dami kayo. Silot guys. Di ako jay wala na ko. Ah. Sel, kaon na kung imong tulo. Ayaw oy. Wa na. Guys. Dami. Libre lang. Ito tigbasay na. Nami diri guys sa salong. Nanginhas. Hello guys, welcome. Paulit na mi. Narabong kuha. Idamo na. Pagbugsay pa mi guys. Paulit na mi. Mura mga abat ba? Na, mga abat. Naramong kuha. Sa kabaldi. Isig pa napid diho. Kay tingig mahulog ko. Ang baldi. Daramong kuha. Sa kabaldi. Pakita ang giti. Paulit na mi. Nasi sila isig kada. Paulit na mi. Because Bali ako nagtaon nga. Nag-view sa
kasi kape ni Vincent. Tiba nga di sa ating. Ah, Try kape ni Vincent. sa bali ninyo na isda oh. Na isda. Hi guys, welcome to my vlog. Subscribe. Bell. Ting ting ting. Saba man ka ay mura man ka. What is a vloglobot? What's a meaning of vloglobot? What's the meaning? What is the meaning? What's the meaning of vlog? Amo na mong ko guys. Dag mo puno nagkausa ka balde mi. Nagugasan pa. Sudan na. Dagko kayo. So mo na mong ko guys ay. Sa kabalde.